Hi guys, naabot na ang ako ang order sa akong namain. Nga akong namain sa ako ang amagang guwapa. Char, din ko ano. Kanang mura platito. Inay. Diba? Pwede rin na siya ikon halapas ha, kay ako na nang ikon. Tolerate na lang. Di malapas man. Wow! Ang kani nga baso. Bakit ang laisyo? Nilapay pina-surprise, guys. Dear son. Matang pandang. Lo. O, diba? Ala, kalaisyo nga baso. Uy. Chandil. Thanks, partner. Japan, mga langga, Japan, with gold, kuha na pa gold nga, kuha no, lining, charis. Diba? Super kagwapa. 1, 2, 4 ka buok. Diba mo, porting baratuha raan ni. 4 ka buok for 200 pesos. Nyalay siyo kaayo. Diba? May na mo na sa, kurikuta. Kurikuta Japan, masiguro sa kurikuta Japan surplus. Ako ang ikuha ng link, guys. Dayon, naay pina-surprise. Yay! Salamat kay Ibu. Jam. Thank you kayo. Kalaysyo. Kaegat ba? Kaegat. Late nga ko Christmas gift. Late nga Christmas. Regalo. Hala! Bayet. Diba? 1. Kasyalaysyohan ba ni? And 2. Wow. Diba? Nice. Lo, kanais igtingo ko di siya yabag. Okay, kanang cheers sa kuan sa bagong kasal, tagay na lang oy, sabot pag ang kasron pala hubog. Lo. Kalay shuy hapak ko na ulit. Diba? It's very nice, guys. Salamat kay sa akong regalo nga unexpected kayo, bu. Salamat, bu. Salamat kayo sa makanunay o basta pinapay sunod. Okay, thank you. Ay, mga pila kay batik ikugnaw. It's done.